Dagan sa mga panahon kapag laom nga usahay dili na ang kwarta ang atong sulugoon. Apan ang nahitabo kapag laom kita na'y sulugoon sa kwarta kay bisag nata sulod gani simbahan atong unahon na kamo sa atong koprasan nga wa pa mabulan. Kamo sa bagat ako mga palwa bagat to gikawat ang mga paglalan. Kamo sa bagat to atong mga transaksyon. O say matingalat ta nga mga transaksyon mahitabo ana pag yung adlaw sa atong pagsimba. Usay ano na yung mga problema sa itong kinabuhi. Ang atong una-una, maato ni susilingan, maato ni mga tawhana, maato ani nga mga politiko bisag asa. Kaya naguna-una kita nga makasulbad sa problema kini nga mga tao. Apaningon ang teksto kapag laom nga inay nga muuna tas pag-atos Ginoo kapag laom usahay dirita muunas mga tao. O pagtanaw na to nga wala na gining lain nga makatabang ni mga tawhana, ari serta mo sampit sa Dios. Iyang gitugutan nga kining atong gibutangan sa atong pagsalig. It might be karon nagsalig ka kay lig-on pagkaglawas. It might be It might be nga nagsalig ka kay daghan kay kagkwartas bangko. It might be. It might be nga nagsalig ka karon kay napaka sa posisyon. It might be. It might be nagsalig ka karon kay bride ka. It might be. Pwede na mga pinalangga kapaglaom. Apan nagingon karon sa Espiritu Stagna, usahay kining atong gipangsaligan itugot sa Ginoo nga maura gihapon ni ang magpakyas kanato aron nga ato gyud nga mapamalandungan nga walay lain hatagan nato sa tibok nato pagsalig maura gid ay sa Ginoong Hesus. Karong kagabion mga pinalang kapaglaom ato ang tagaan o pagtagad ubos sa atong timang di anon ang gitawag og human tendency. Mga kapaglaom ang tendency gid tao warag part na ginisang reflexes mga pila kapaglaom part kabahin na ginisang kinabuhi and I am talking sa atong tagsa-tagsa ka mga pagtuo. Nakahinundom ko kapaglaom tuwa pa ko sa sulads sa matag panahon nga mo ang mga panghinanglanon usay insufficient usahay gyud mawad-an mig bugas usahay mawad-an mamahotdan gimi o mga sudan usahay niabot gyud sa punto mga pila kapaglaom nga gisamok pagid among kampo sa dautan nga espiritu among pagpuyo dito dili luxurious ka pagpuyo kay nondom ko sa akong gipuy-an dito kapaglaom nga akong pultahan kana ra gyud intang kortina. O nakaibalo ako mga kauban ani Sir Gerald Maquinano, siguro nakabalo pa ka ikaw nga mo ang principal kaniadto dito sa Esperanza Sula sa Canyon for Lumad Tribe. Apan akong nasayran kapaglaom nga luyo sa kanihit kaayo sa mga panahon, nga namagay mga panahon nga malipay kay ta kapaglaom nga nay sudan pero mahurot magyud ang mga sudan. Moabot yun ang panahon nga mag-ilog ang problema sa sudan o say na pay problema sulod sa eskwelahan na pa'y mga daotang elemento sa musamok skin na moabot yun ang mga panahon ngayon ni ana bro. Akong gipasalamatan kayo paglaom nga loyo ni ana nga mga discomforts kinabuhi apan akong ma-diferensya gyud ang akong pagtuo atong panahon na o akong pagtuo karon. Katong mga panahon na kapaglaom kadalihok mi galuhod ngano maglihok nganong kadalihok mi magluhod kailang alang kinsa may mo nala na magbugas ito sa panahon nga wala may bugas. Sa panahon kapag laom among pag-worship, seryoso kayo. Anong dili may magseryoso? Lalimang ka gusay mag-worship mi, na maggara-gara sa pagkanta, sudlan sa datang espiritu, magayo kang sudlan. So kung mag-worship ka kapag laom, grabe yun ka relyoso kayo. Mag-ampo kapag laom, grabe yun ka pagkaminampuon. O ako agyod mga pinalanggang kapag laom, nakitaan ang gamay nga diferensya sa ako ang pagtuo kaniya tuog karon nga medyo naa na bitaw ang tanan makapalit tagpan anytime makakaunta makatulog tag komportable kaayo nga wa ka nagunahonag naabay bitin mangamang naabay mga daotang elemento usahay kapag laom nagka-diferensya gyud ang pagtuo kaniya tuog karon. That is what we call human tendency nga ang ato usahay nga pagtuo kapag laom mukunhod wara kini siya og suga nga naay gitawag og fluctuation.
Ang Lucas 17:5, bisan pamangani ang mga apostoles sa Ginoo, nga naa sila sa panahon sa pagbanhaw sa Ginoo sa mga patay, naa sila sa panahon nga gipakita sa gibuklat sa Ginoo ang mga mata sa buta, naa sila sa panahon mga kapaglaom nga ang bakol gipatindog, pero unsaon maginato nga bisan ang Lucas 17 kapitulo 5 ni singgit manggid gihapon gani sila sa Ginoo nga, Lord, increase our faith. These people nga nag-request nga, Lord, increase our faith, kini nga mga tao nga suod kay sa perimeter ni Jesus, how much more kita kapag laom nga usay madistansya pagid sa Ginoo. This is what we call the human tendency. Apan mga pinakapaglaom karong kagabion ato tagapagtagad, how can we check our faith? Unsaon na nato pinakapaglaom nga warag thermometer nga pag musulod ka sa mall na ay thermometer ibutan si mong akta makabalot ta og napakas pag-initon sa pagtuo or wala, or napa ba kay init, napa kay hilanat or wala. Now sa atong pagtuo, how can we check our faith today? Unsaon man nato pag-check atong pagtuo karon? Mga pinalanggang kapaglaom karon ato tagapagtagad. Duha ka butang kapaglaom nga ma-check na to nga to pagtuo. Number 1, sa ato panahon. O number 2, sa atong kwarta. Daghan ka na to karon kapaglaom nga ang panahon dili na kita'y tag-iya. Kaya ang panahon ay tag-iya na to. Ana kapaglaom. Musulti ko kaninyo mga pila kapaglaom nga ang kasagaran sa ato karon ang panahon mo unay tag-iya na to. Di ba tinuod kapaglaom? Bisan pag mananggiti, bisan pa makapaglaom nga mga nas kabukiran, pero di silpon gina kapaglaom, so ginla takas tinuod. Usahay matingala ka, ahagi ka ng tingog, maglakaw-lakaw ka sa lasang, ahagi ka ng tingog, gawarag wala may tao diri, pero paglingi nimo sa top, kato da sa lubi, kato da yung tao dito igsoon nga nagtagak sa mga lubi, di silpon, bisag nas lubi, gatawag. O gantanan mga tao karon mapilang kapaglaom, wala gyud maingog dili busy. Ang busy nga pitulungan mapilang kapaglaom, being under Satan's yoke. Mo kana kapaglaom ang usay magawas to mga baba. Pero ako mo suginlan kapaglaom nga tanan karon sa ato panahon usay dili na kitay nagkontrolar. Bisan pagani ang midweek, bisan pagani ang vesper, bisan pagani ang Sabado kapaglaom, wala na kinder 1 o kinder 2. Nga mingon mo ko kinder 2. Kay sa Sabado, napoy buntagon, napoy haponon. Guwapo kayo. O kami mga district leaders, mga leaders church, kasi magkabalo na may kapaglaom, kinsa tong buntagon, kinsa tong haponon, o kinsa pa tong night class, kanang Biyernes hapon mo to nga. Nga nung nagkakahitabo kini karon kapaglaom, tungod sa usa ka pangutana or tungod sa usa ka rason, because dili na kita karon ang nagdala sa itong panahon, kung dili ang panahon na ang nagdala sa matag usa kanato mga pinalanggang kapaglaom. Now when we talk about money, dagan sa mga panahon kapaglaom nga usahay dili na ang kwarta ang atong sulugoon. Apan ang nahitabo kapaglaom, kita na'y sulugon sa kwarta, kay bisag nata sunod gani simbahan, atong unahon na, kamo sa to atong koprasan, nga wa pa mabulad. Kamo sa bagat ako mga palwa, bagat to gikawa atong mga paglalan. Kamo sa bagat to atong mga transaksyon. O say matingala ta, nga mga transaksyon, mahitabo, ana pag yung adlaw sa atong pagsimba. O sayang, adlaw mo pagin ang grabe kakapoy kayo. Say kapaglaom, ang kini pagid ang atong mga cellphone, abi niyo mga pila kapaglaom, apil biya po ko ini. Kita man yung tanan ani maghinalam usay, apan asugin lang ta kasir kapaglaom, kung kana palang cellphone, wala mo palang naidagway ni Jesus. Luwas kitang tanan. Kaya mga tao ron kapaglaom, bahalag mabilin ang tibuok lawas, tibuok sapot, di lang mabilin ang cellphone. Ang mga tao karon pila kapaglaom, bisag des kananan, baba nga cellphone. Bisag mato kasilyas kanalang cellphone. Sige tayo panugtog, dugay kayo mo gawas, di ay gabdalag yung cellphone mga pilang kapaglaom. Bisag asa mo ato kapaglaom, gabit tog cellphone. Nakaingon ko, nga pastilan o kini palang cellphone, mao palang ni dagway sa Ginoo, nga sige taglili kanunay sa Ginoo. Perti ginatong luwasa, kaya perti ginatong suuda sa Ginoo mga pilang kapaglaom. Busa, ang atong teksto nga tagapagtagad karon Jeremias 17 versikulo 5. Apan ang background ni ini sa 16 kapitulo, mao kini siya ang kasuko sa Ginoo kapaglaom. Kay ginan niya yung mga katawan nga dili lagi magminyo og mga dili so sama nila pagtuo lagi, gahi magyugulo nagiminyo man. Hinungdan nga mga isalihanhon kaniadto kapaglaom na
Taptan sa practices sa mga pagano o uban kanila kapag laom nga walas pag-alagad gihimo og Dios sa mga lisos mga pagano. That is the background of this text. Now when we go to 17 verse 5, diri ni gisultis Ginoo nga pila kapag laom nga ang Ginoo nagsulti nga tinunglo ang mga tao nga nagsalig sa tao. Kay nahitabo man nga ilang mga katawhan kaniadto ni salig naman hinuon sa mga pagano, sa Dios pagano, sa ilang mga asawa, sa ilang mga suod nga mga higalang mga pagano, inay sa Dios. Kay malupig man pod sila dili makigsuod. So nahitabo tungod silang pagkahadlok sa mga pagano kaniadto, nakigalayo na lang sila, nakikompromiso na lang sila mga pinakapaglaom apan ang atong sayran pag-ayo. Nagingon ang Ginoo niini nga teksto. Nga tunglo ang tao nga nagasalig sa tao o iyang gihimo ang iyang hangkusog nga kalig-on kay iyang kasing-kasing ming kalagyo madiha sa presensya sa Dios. Kamon mga pinakapaglaom. Human gyud ang mga investment nga tikalbong. Dili lang nato nganlan mga pinalanggang kapaglaom. Daghan nga mga investment, dili ra banto isa ka investment. Dili lang to ilitok. Apan human to na collapse. Nga daghan kay mga tao nang gihikog, magidaghan kay mga tao nga grabe gyud wa pa naka-recover bisan paghantod ron. Sa among lugar kapag laom, pila ka mga bulan adto, ning gawas na pod ang another nga investment. So naghuna-huna ko nga kini mga tao nga nagagansing mga minilyon, dili na kini mangusabog ang apil. Kay naka-experience naman sila. O grabe ka makalisang experience. Apan lo and behold, mga pilang kapaglaom o sa minahitabo, kasagaran sa mga tao nga nangapil atong kaning investment. Pag abot ang investment, ngapil na po sila kay mislead ako man, 40% pa sinood. Ngano nangapil sila? Tungod sa pagsalig nila sa tao nga nagdala. Matod pa nila, Pastor, dili na ni matikalbong. Kaya ang nagdala ni usa ka politiko, Pastor. Makalilisang. Dili na gini siya mapukan. Kaya nagdala ni politiko. Grabe, pitok-pitok po na kung mata kapag laom nga pastila na to, no? Gahi manginunta po kay nga politiko ang nagdala. So, posible nga dili ni matikalbong. Apan mga pila kapag laom, atong dalion ng sugilanon. Pila lang gihapon ka mga panahon na tikalbong. Og ang mga politiko, gidakop, og napriso kapag laom. Og ang tanan gihapon, nga nagabaligya nga mga basakan, mga kabaw, mga unsa pa, nga tikalbong gihapon ang tanan. Og dinhi ko mga kapaglaom, nakasabot aning teksto ha. Nga usay mas motuo pa ta sa sultis sa mga uban nga mga tao nga atong giila nga mga amo nato, usay motuo pa ta sa atong supervisor nga pagmuingon siya nga alay mo lidsuti mo sabado kadi mo mudsuti sabado dilita mo pa pantanggalon tabo, usay mahadlok pa ta niini mga kapaglaom kaysa sa Dios nga mo'y nag-iyas tibok daw sa kalibutan. So tikalbong gyapon. Busa kapaglaom ang point number 1 karong kagabion. Tunglo ang tao nga nagasalig sa iyang kauban ragihapon nga tao. O gato referensya nini kapaglaom makita sa Ministry of Healing 486 nga tos 487. Nagingon mga kapaglaom ang spiritus stagna. Nga prone kaayo ang tao nga moadto sa tao aron nga mo mangayog simpatiya panahon sa mga katalagman sa kinabuhi. Aron nga ma-uplift mga pinalanggang paglaom ang ilang mga kinabuhi. Inay sa pag-adto sa Dios. Ako ngusbon kapaglaom. Usay ano na mga problema sa itong kinabuhi. Ang atong una-una, maato ni susilingan, maato ni mga tawhana, maato ani nga mga politiko, bisag asa. Kaya naguna-una kita nga makasulbad sa problema kini nga mga tao. Apaningon ng teksto kapaglaom, nga inay, nga muuna tas pag-atos Ginoo kapaglaom, usahay, dirita muunas mga tao. O pagtanaw na to nga wala na gining lain nga makatabang ni mga tawhana, adiserta mo sampit sa Dios. Sa kapanahon niya na mga pinalaga kapaglaom, nag-asosisyon magitan, aban taga-Bislig karon na minaw. Ang 24 kasimbahan kanila, the last time nga nag-asosisyon ta last April. Naibalot na nga tungas tong asosisyon, mga pilang kapaglaom na atay kauban nga nagbalatian, nangurog, nagsingot, o nagkarsamtang to ako dito sa gym kapag laom mga kaubanan ako nagkaratil og dagan padulong nako sa pastor ato trito
kay naatay ihatod dito sa ospital. Pagtanaw nako pilang paglaom, marag panalagsa na malampon mamilog, marag panalagsa na pon mo ginhawa. So ang tanan mga kaigsuonan nakaguliyang pagkadakong kaguliyang. Ang uban kapag laom mo tanaw kay orag sismoson pod. Ikaw ayaw mo pagtanaw kay samot ni dili ka ginawa. So nanghawan sila kapag laom. So sa may buhaton nato ni pastor nagka-problema na sila. Apan mga kapag laom, ako yung una nga giingon nila kay namina mo ginin sila tanan ron. Adeserta mo desisyon bisag unsa kay orag lain kuyaw na magiging kahimtang kay musulirap ang mata gapangurog mga kapaglaom ng luspad ang wait. Akong gingnan nga adeserta maghimog desisyon karon. Gihangyo mo na akong tanan nga magampo ta. Grabe na gyud ang kaguliyang sa mga tao kapaglaom. Naglibog na yun, unsay himuon, dal ospital, bugkutan, sa gasang bugkutan, naglibog na. Pero akong giingon, mga kapaglaom, atong dagon kinisa pinagis pagampo. Busa nagampo mi mga pila kapaglaom. Humana mo ampo, mga pila kapaglaom, tuod man, nag-chill pa siya, sondisyon sila sa pagdala nga to sa ospital. Pero komportable kay ko kapaglaom, kinauna ginako ang Diyos. Bahalag maun sa to pasintiya basta nauna nako pagpangita gid ang Ginoo kapag laom sa tanan nga mga katalagman luhod ampo gid mi. Kapag laom kay ang gisakyan adto ang Montero man ni Brother Rene Katubigan siguro naminaw sa karon kapag laom salamat kay simo paghatod sa maong pasyente. Tingala ko nga paghapon namalik na magyapon Montero. Uy, ari balik man. Pagtanong ako sa pasyente kapag laom, uy, naramig ako pasyente. Laom sa pagkigrabe, matag sulirap sa matani. Aginan ko, nga bin pastor, pastilan. Wa pa may kabo sa ospital, layo na. Ikaw ba, pagka makalilisang di ay sa pag-ampo o sa pagpangita sa Ginoo mapila kapaglaom. Kaya usay pag-abot sa mga katalagman sa kinabuhi, ang atong hunaon, ang mga tao nga makatabang ka na to, ang mga salapi na to, apa nagingon karon Espiritu Stagna, nga sa mga panahon kapaglaom, nga kita makatagamtam o katalagman o mga kasakit. Usahay, mauna ta pagpangitas mga tao, apan atong kalimtan pag-una si Ginoong Hesus. Sayang kaluoy o pagkamatinunanon, kini, ganahan kay kuha nga phrase kapaglaom, balag mo duel tagamay ani. 7:30, pero kapag laom, nag-ingon magyud in town ang balaang kasulaang ang sinulat sa Espiritu Stagna. Nga usahay di ay, kining atong gibutangan sa atong confidence. Kanabit tong ato yung pagsalig. It might be manggod, ang gibutang manggod, in His mercy and faithfulness, God often permits, iyang gitugutan, nga kining atong gibutangan sa atong pagsalig. It might be karon nagsalig ka kay lig-on pagkaglawas. It might be, It might be nga nagsalig ka kay daghan kay kagkwartas bangko. It might be. It might be nga nagsalig ka karon kay napaka sa posisyon. It might be. It might be nagsalig ka karon kay bright ka. It might be. Pwede na mga pinalangga kapaglaom. Apa nagingon karon sa Espiritu Stagna, usahay kining atong gipangsaligan itugot sa Ginoo nga maura gihapon ni ang magpakyas kanato aron nga ato gyud nga mapamalandungan nga walay lain hatagan nato sa tibok nato pagsalig maura gid ay si Ginoong Hesus. O sayo ba nato makaangkon og grabe ka mga balatian aron nga atong mahinumduman nga dili dita kasalig sa toko galingon dito ra gid sa Ginoo. O say adunay mga negosyo nga mga tikalbong, o say adunay mga kalabinan nga maabot sa kinabuhi. Just to tell us nga kanang atong gisaligan mga pilang kapaglaom anytime na mopukar gyapon sa ato kanang atong suod kay karon nga amo nga higala o say kana ra gyud mo unay na ato kapaglaom aron nga atong mapamaldungan nga walay lain atong saligan ng Ginoo ra. Daghan kay kong amigo kapag laom nga suod kay sila siyang kauban nga amo niya. Pero taod-taod ang iyang amo ra gihapon ang nagkalaban sa iya. Pero yan ang gibaylo ang Ginoo tungod siyang amo. Gibaylo mga pila kapag laom. Apan sa ulahi ang katurgyapon niyang amo. Ngayang gibutang siya pagka-faithful. Mao ra gihapon kapag laom. Ang hapit nagdiskwido sa iyang panginabuhi. Ingon diri let us fully humbly and selfishly in God
He knows the sorrows that we feel to the depths of our being. This is what I like kapag laom. Nga ang Ginoo ay nakabalo. Bisan pa sa kinahanglan nato nga mga pagbati, nga bisan pagdili pagani nato ni ma-express apan nabasa sa Ginoo sa to kasing-kasing. Ingani kagaban nato Ginoo kapag laom. Nakwinta magani niya pila ka mga buhok, naiya pagani niya pila mga balas kadagatan, kanang imong pagbati, kining akong pagbati kapag laom, di pa ni magawas imong mga baba, di pa ni magawas to mga babapan. Ang Ginoo na sayo na ginini. Unsa may ganahan sa Ginoo nganong magampo pa mata pastor? Gusto mo sa Ginoo nga magkabaton tagmay nga relasyon niya. Kay relationship is very much important to the Lord. That's why gusto pa sa Ginoo nga modangop ta niya bisag nakabalo na siya sa Panginoon because He wants us that we will be able to build a good relationship to the Lord. Mga kapaglaom, adunay daghan na ba kayo sa balang kasulatan? Nga mga nabuhat bitaw nila sa una nga warag makaingon ta nga dili man to sala siguro pastor or Ginoo dili man to siya sala Ginoo pero ngano dako man kay to siya nga deal, big deal man to kayo siya. Naingon ang Discipleship Handbook 121 ngadto 122. Daghan kayo ang mga butang kaniadto nga gipanisan nga ang punishment kamatayon pagyud ang punishment. Apan makaingon ta nga pastilan Ginoo nganong gipanisan man to nga sama ragon ni Adan ug ni Eve. Unsa ra may sala nila kapag laom? Ang pagkaon atong bunga makita sa taliwala? Come on! Bunga ra to kapag laom! Unsa may diferensya atong bunga? Now, kini kapag laom, ang paghalad ni Cain ug ni Abel. Come on! Unsa man? Nga karniro ra man to. Unya gulay man po to. Unsa may diferensya nga di man to ginadilitanan? Ang pagpugong ni Usa igsoon nga hapit na maltagak ang maong katong balaan kay nga butang sa sanktuaryo pilang kapag the Ark of the Covenant. Gigulit naman sa kay hapit naman natumba. Maayo man to siguro yung gimo kay wata yung gulitan natumba. Pero kanong gipatay man siya? Unsa pa ito nga kabig isyu atong nga gigulitan naman niya? Pero bitaw karon nga kagamayan na makasabot man ang Ginoo niya na pastor. Makasabot ang Ginoo ni magjam-jam patalag sa man ka. Ang Ginoo di ba kasabot niya na makasabot uy. Kag Ginoo masinap tunon kay na grabe raman mo ka mga hipokrito kasaput ang Ginoo niya na. Kapag laom ako kasugin las tinuod. Kung atong lagman pagayo walay deals dili issues sa Ginoo ang halad. Dili issues sa Ginoo kapag laom ang bunga nga gikaw ni ibong Adan. Dili issues sa Ginoo ang paggunit ni Usa apan ang issue sa Ginoo kay wagi sila naminaw sa instruction kay wala sila pagtuo. Paglaom, ang gikaguluan sa Ginoo pag-ayo, kay nagmanifest ang mga tao sa pagkakulang sa pagsalig. Ang pagsalig kapag laom, mo yung gipangita sa Ginoo karong kagabiyon. Nimo kanako, bisan pag-ultimo ta, bisan pag-dianon ta kapag laom, apa nagikinanglan sa Ginoo karon nga kitang tanan mo salig siyang pulong. Daghan kay sa mga saad sa balang kasulatan kapag laom, pero ngano nagpasulubon man tahaton karon? Kay watay salig. 300 kapi na mga sa bilang kasulatan. Bisag ako, usahay mapukan, usahay malupog. Tungod kay wala ko salig. Ang kana siya kapag laom, dako kay nga tunglo kana. Kay gikagulaan sa Ginoo. Kay we lack of trust. Ngadto kaniya kapag laom. Ang pinakadako nga kalaban sa the best ang maayo. The best is good. Nga naman. Ang Ginoo nag-andam og pinaka-the-best nato, pero ang yawa nag-andam og mga maayo. Usay magud ang mga plano sa yawa, maayo na magud kay alang kanato. Wala bitaw kapag laom nga nag-andam ang Ginoo og lami kay nga pagkaon diri pero nagsiatag pod along the way. Ang yawa og mga nindot yapon kayo nga mga pamaagi nga makaingon pud nga warag maayo biya po ni no? Maayo biya po ni, pero wa ta kabalo nga napay mas pinaka-the-best ana nga giandam sa Dios. Mga temporaryo nga kalipay sa kalibutan bilang kapaglaom, lami tinuod. Dili ginaingon nga way lami, pertig yung lami kapaglaom. Pero ang tinuod gibitaw nga lami, kana unta mga panahon nga di nata sa kita ngipon, mga panahon nga wala nay panuhot, mga panahon nga wala nay sakit sa ulo, panahon nga wala nay kanser, panahon nga wala nay kamatayon, panahon nga lunsay kalipay atong matagab. Dito sa langit no puloy-anan, that is the best. But Satan is preparing, he's giving us a lot of things nga mga maayo kayo nga usahay magrab na tong maayo wala na inon pinaka-the-best giadam sa Ginoo alang kanato. I know Jesus kapag laom as my Savior.
Pero usahay, dili siya mao'y Dios sa atong tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Daghan ka na to, nakaila sa Dios, pero dili lang taganahan nga sa mo'y magbuot sa tagsa na to ka mga kinabuhi. Dili lang taganahan nga sa magbuot sa to mga pagbati. Dili lang taganahan nga sa magbuot sa atong panghinapi. Dili lang sa ganahan, dili lang taganahan kapag laom nga kita'y buotan sa Dios. Pero kailatan niya, dili lang taganahan nga sa magbuot. Kaya kung sa magbuot, wala mga tagdi ganahan. Ang Remias 17, versikulo 7. Nagkanayon, mapinakapaglaom nga bulahan na usab, ang mga tao nga nagsalig sa Dios o iyang gihatag iyang paglaom nga to sa Ginoo. Pastilan, what a wonderful message coming from the Lord. Kato mga tao mapinlang paglaom nga taliwala sa itong kapitos, taliwala sa itong kalisod, taliwala sa katalagman na ito na tagamtaman kapag laom, apan gihatag nila paglaom nga to sa Dios. Kainundong ka itong nagpahinami sa usa ka simbahan. Sa ito nagpahinami kapag laom, nakadungog magyud akong mga kaubanan nga warag nakulang na mis, kabilyag, uban pa. Abli mo natandog kay ko pag-ayo, kay naay usa ka diakono nga kabalugyog ko kapag laom nga kining diakono ha. Pertigyod kalisod kayong panginabuhi. Nakabalugyod ko mga pila kapaglaom nga dili gyud ni sila haruhay. Apan aha ko na-touch sabtan niduol siya sa akong kilid kapaglaom, nagbitbit og 200 pesos. Oh, kabalugyod ko kapaglaom nga mo na gyud siguro katapusan nga kwarta. Pero siyang gingon nga pastor, dawatan lang in town ni akong 200. Siya pa'y nagpahina kapag laom. Kaya na-short na magito nga panahon. Kaya grabe magito nga project. Dako to nga project church. Dito sa Road 61. Ay gwapo na to nga church. Wapilang kapag laom. Nihatag siya. Siya nagpahina. Apan nihatag pagid siya sa ako. Og 200. Kaya may na lang daw mapalit. Og lansang. Abi ni mo kapag laom. Warang mo tulo akong luha. Kini nga mga tao nga wala na magaliigong kwarta kabalo ginagino nga wala ni sila kwarta kaysa sa ato soban mingog way kwarta pero ang bangko kabalo biya Ginoo pili sulod ana di kini mo maila na bangko ang Ginoo bisa pila ka kudlit pila ka kama mingong kag wala baday kabalo Ginoo nang imong kwarta sa bangko pwede ka pamakag pero kini mga tao nga warang mga sureball gyud katapusang gihatag kapag laom nga warag iyang dagway na danag na lipay kaysa kapag laom dito gyud ko na touch pag-ayo. O dito ko na kaingon, mga pinakapaglaom, nga bulahan, kay hantod siya karon nagapadayon pag sa pag-alagad. O akong nakitaan ang iyang panginabuhi, nga ni uswag iyang panimalay, ni arang-arang, iyang kini ko na kaingon ko, Ginoo, salamat kayo. Gidawat na lang po na ako to, kay wala ganong gidawat na ako. Kay waman ko kabalo ko sa ipadalangin, ihatag sa Ginoo niya, human niyag hatag. Kay kita magit siya, gipalit magit po, og lansang. Gipalit og mga gamit, nga mga gilamiton. Kapag laom, ikaduhang punto. Bulahan day ang tao nga naghatag siya tibuk nga pagsalig ngadto sa Dios. O gato tagaan o pagtagad. Lahi ra bagid ang believer, okay? Lahi ang believer o lahi ang disciple mga pinakapaglaom. Posible daghan lagi nato nagtuo nga siya ang Ginoo. Daghan nato nagtuo. But I just want to clarify. Believer o disciple is different thing. Nga namingon mo kung diferensya. Pwede mag-go ka mo to, pero di lang ka magpasugos, Ginoo. Sige ra kag simba diha, maabot ra kag Glass TV pod. Gawas ra po ka, wa ka ganahis wali, di po ka balik iway. Na man katiyuman, di po ka, wala bitaw gitawag shot dili. Apan ang believer, nagtuo. Diha ra pod sa taman sa nagtuo. Apan kapag laom ang disciple, nag-ingon ang 2 Corinthians 5 verse 7. A disciple is not a believer because a disciple, mga pilakapaglaom, nagalakaw kini siyang pagtuo, dili sa iyang kaugalingon nga makitaan sa iyang mga mata. This is disciple. Wa siya nagtanaw, human nga tendency. Apa nagtanaw siya, naglakaw siya diha sa pagtuo sa Ginoo. Tanawa atong mga leaders atong church karon kapaglaom. Na-notice ba ninyo? Kadaghanan nila mga working students sa Mountain View College. Abi niyo kapag laom, maminaw bitaw ko sila mga testimonya. Labi na kapag laom, nga kauban ako karon sa akong distrito,
si Pastor Aljon Domingo, pagkanindot kay Sugilanon. Alas 3 pas kadlawon kapag laom, na-assign siya dito sa Tiglabay Basurahan. Abi ninyo kapag laom, alas 3 mula kadlawon, bugno pa malagi kaayo dito sa MBC. Pag-arsa niya ng kuan kapag laom, anang baril, o sa buslot pag inang baril, kaya na dito ang mga tubig, na mga liquid dito kapag laom, nga siguro gipangulo na to baho kayo. Abi nimo pag-arsa niya dito sa dump truck kapag laom, mutulo pagin taon ang mga baho kayo nga mga tubig nga mo katol pagin sa na pa mga ulod mga pila kapag laom. Nga say makaingon sa nga mo padayon pa ba kog eskwela ani or dili na lang ko mapadayon og eskwela. Nagsigisag ampo kapag laom nga nauntay mo sponsor niya pero bisag kung saon niya og trabaho dito kapag laom na mga bisita mga to dito maningkamot na lang siya kung saon na lang yapan wa gid sa may sponsor kinsa na sponsoran kapag laom katong kauban niya nga mga working student nga mga naarabaw tay kwarta. Niabot yun sa mga panahon nga mo pangutanan na siya sa Ginoo, Ginoo unsa man ako kinabuhi. Pero ikaw na ani man ni kalisod, bata pa ko namatay na ang iyang amahan. Ang iyang inahan buhi apan nagamaskiton, siya gisaligan sa iyang mga kabataan, sa iyang mga manghod, ginoon saon ko mani. Abi niyo kapag laom, kini day mga panahon, nga blurred na kayo kinabuhi, mo po nga panahon nga gidevelop na sa Ginoo, ang iyang grabe nga pagtuo, kay diha na siya mo hilak sa pagluhod kapag laom. Kanabitaw mo luhod, tamang kapag laom, nga naghilak na ta kay tiaw po na nga nga kinabuhi. Lukuton ng mga sabon di Casillas kay ipon kay mo nalay sabon. Maglinya anang cafeteria ano lang makakaon anang kay mahotdan o side ticket pagpila kapag laom. Maglilis siya sa mga estudyante nga mga bagits kayo tanawon dahil mga ticket nga grabe kadaghan kay mga ticket sa cafeteria o siya maglilis siya kapag makaingon siya Ginoo kanos apa man ko makatesting nga mo experience nga mo eskwela mo kaon sa cafeteria matulog ra sa dorm nga walay kabilinggan siya mo matag alas 3 ngadto sapon mo eskwela kadyot kay kapag laom. Usahay ang baho orag larga sa dili po ng baho kay tiyaw mo na bisag toothpaste lisod kayo. Apan kapag laom akong gikasalipay pagayo. Nga karon siya akong kauban sa akong distrito si Pastor Aljon. Salamat kayo. Og diri ko nakabatay mga kapaglaom nga a disciple is not only a believer but the disciple walk by faith not by sight. Mga kapaglaom kung aton tan-awon pod ang disciple nga giingon sa Marcos 16:15. Nga kining mga disipulo nga tinuod kapag they not only a mere believer, but they communicate their faith. Nagpasabot bilang kapag laom nga tining tinuod nga disipulo dili ni sila kahimutang nga manggipuyo ra mga kapag laom nga gikan sa buntag hantos hapon pagtanaw nga speaker way ayo mo uli pagtanaw kapag laom nga usahay matingala magita ni ining adlong Sabado nga diri magin motokar atong sakit sa ulo, sakit sa tiyan, sakit sa ulo, sakit sa likod, tanan sakit na ani nga adlong Sabado matingal ta. Unya ra ba pagka-sunset mawala po tanan. Apan igsoon the true disciple, dili makagwanta kapag laom. They communicate their faith. And I would like to praise the Lord. Sa North Extreme na mission kapag laom, of course, sa leadership ni Pastor Palomares Tibuknaon sa Union. Nga antibuok panon kapag laom karon in town, nagibugno sa bulaton sa Dios. And I'm very happy nga usay sa panahon mga kapag laom sa atong pagbuno bisag dito mis kabukiran. The last month, we were able to baptize nga ubay-ubay to magkapaglaom dito sa kabukiran. I am very happy that we were able to do that without the aid of the layman, but we were able to do with all the congregation. Uban kanila kapaglaom natay mga kauban nga engineer, natay mga kauban nga mga maestra, natay mga kauban nga mga maestro. Apan human sila pag-eskwela kapaglaom ga uniform pa. Wa pa kauli dito silang balay. Pagdagan-dagan dito sa wali kay mag-MC na pod kapaglaom. And that is a real disciple because a disciple is not only a believer but it communicates mga kapaglaom. Ga-communicate sila. Ngadto silang pagtuo. 2 Timothy chapter 2 verse 2. Nga tinuod nga disipulo mga pilang kapaglaom, ga multiply nagpasabot. Gatakod ka kapaglaom sa imo pagtuo. Dili pwede nga imo pagtuo wa matak diya mga tao.
Busa kapag laom, busa kadako, kinako ngalulan. Kung sa ako ba pagkapastor, natakdan ba ka akong asawa sa pagkadasig? O ako bang mga kabataan, natakdan ba? O sa ako pagkapastor, basin na backslide, akong asawa na hinuon o akong mga kabataan. Pagkadako kay pagsulay. Kung nakalipay kay ko pagkaglaom, nga nagid in town akong asawa dire, naglive gid in town dito sa Bisig District Hospital, uban sa akong mga kabataan. I'm so very happy sa gihatag sa Ginoo nga nasuporta gyud. Wali ko re kapag laom, napod sa kilid ako pinalanggang asawa o akong mga kabataan. Salamat kaayo. Busa ato taga pagtagad karon kapag laom. Now, karon ako lang yung gikalipay. Abot pa gyud ang panahon kapag laom nga kami sa akong asawa naghatag mi pakigsaad sa Ginoo ba nga amo bitawng ilig-on pa gyud among pagsalig sa Ginoo when it comes sa pagkapiniyala. Me and my wife decided kapag laom nga dugay-dugay na to nga panahon, nag-decide mi kapag laom nga, amo po utabang testingan, nga kung sagid ka ang gahom sa Ginoo nining offering, unsa kadako to kapulo, mo kadako ang atong offering. Abi ninyo kapag laom, samtang amo kining gisuklan sa akong asawa, bisan sa kagamay, kaayo sa amo ang mga panudlanan, apan among ampo uban sa tabang sa Ginoo. Abi ninyo pinalang kapag laom samtang amo ni nasugdan, nalipay mi. Usa sa mga panalangin nga wa gyud ko magtuo kapag laom nga mahitabo sa akong kinabuhi sa akong pangidaron nga ato panahon na I was 30 pa mga kapag laom, 32 pa ko ato nga panahon. Pila ka mga bulan sa amo nga pakigsaad nga to sa Ginoo sa among gamay nga income. Nga amo ang dugangan gamay ang among pagtuo kapag laom pinaagi sa offering. Siguro inyo dagko na kay kapag laom pero aning amo di pa magyud kaayo. Pero nalipay mi. Nga ang amo tanghandom sa akong asawa sa magsistorya mi nga, Han, kana ba makaadto bita taghulilan Han? Unsa kay pagbatian ano? Mingon po akong asawa nga, Han, makaadto ra siguro ta ang panahon na Han. Kana na sigurong panahon, hapit tata mga buta ba, kana bitong retirable na ta. Unya ang atong mga retirement, mora tong maadto kay, mahal baya kay dito. Giagira na mo katawa-katawa kapag laom, mo day hano. Pero padayon mi kapag laom, magwali ko akong asawa mo lecture, mo ato mis bukid, basta akong asawa kapag laom, makatesting ko ni, nga hapit matagak sa motor. Kay usay, mahugka lagi og paggunit, maingon sa kadjot lang Han, kay orang nawala na akong gusto, kay alang-alang maginahinay ka ng bukid. So, mo binunuhay yun. Pero mga kapaglaom, usa ka panahon ni Ana, dili gyud taong ko kalimot. Wala pa ko kailaad to ni Ma'am Amalita Green. Siguro naminaw makakaroon, Ma'am. That was the time nga adunay tawo nga nag-chat na ko paglaom. Wa pa may magkita gyud ana. Ato nga time. Ningon siya mga kapaglaom nga siya uban siya mga igsuon si Ma'am Emma Fernandez, Ma'am Kizer, Ma'am Eva. Nangingon sila kapag laom. These people, wa pa ko kailan ini sa unang panahon. Apan sila nangingon nga, Pastor, amo kang sponsoran aron makaadto ka og kulilan. Mga kapag laom, wa gyud ko ani in taon na namugos pod. Wa po ko kapag laom ani kaila ato nga panahon. But I just want to praise the Lord kapag laom kay kung ako magoy buadto, dili magug ko makadto kay matamang itang kwarta. But I praise the Lord mga kapag laom nga umani adto mga pipila ka mga panahon kapag laom. Pastilan ang among pangandoy sa kong asawa nga makaadto ni dapita kanang hapit kami mga bulhog siguro kanang atong mga tuhod ga kurog-kurog na pagkadako kay kalipay sa Ginoo. If we will just put our trust to the Lord and give our hope to the Lord kapag laom, matingala ta, kaya itong mga handom nga dugay pa makabot, ipadalik kabot sa Dios tungod siyang pagagamhanan. Kapag laom, this was taken. Kipanlipay ko sa Ginoo nga nakaabot into Bible story ra ginako na makita ng pyramid kapag laom. Pero so happy and I would like to praise the Lord nakagunit in town po ko ni ana. Kanang gipang bautismo ni Ginoong Hesus ako nga nahoda kapag laom kano sa kako ani makadto pero perti man po ding lubuga. But I praise the Lord. Dito sa Kapernaum ug uban pang dapit kapag laom. Akong daygon gyud ang Ginoo. Kay kung sa amo lagi nga pagpaningkamot in town, pastilan.
daghan manggutag priorities kinabuhi. Dili kini ma-priority ng suroy-suroy, labi nang nanatay mga kabataan. Pero ako lang, dahil ko na Ginoo, nga samtang wa pa dahi ta kasulti, nahibalo na gid ang Ginoo, unsay kinuyukan sa atong tagstag sa kamakasing-kasing. Ang ato lang, ang iya lang makapaglaom, nga ato tang mahatag, ato katibukan nga pagtuong nga kaniya. Mo ni ang mga panahon igsuon nga naging-commitment ko sa akong mga elders, sa akong council. Kaya akong hando makapaglaom nga kining akong gamay nga kadasig o ang ilang kadasig magtapok, mag-ipon kini kapaglaom, ang resulta makamugna kinig dako kayo. We were able to have our commitment sa akong mga leaders. Kaya ang una makapaglaom, ato mga leaders atong unahon. Kaya lang alam mo, sabag ta sa ato mga kaisunan o ato mga leader, wa pa mauna. And I praise the Lord for that. Nga natakdan ko sa ilang mga kadasig sa Bislig District. Makalilisan nga mga katawhan, mga dasig kayo. O tungod ni ana natakdan in taong kong apel. The Lord does not purpose to come in this world. Ang Ginoo kapaglaom, wa gid siya plano nga moa niya ni kalibutan nga sa panahon nga mangayo ka mo kalit sa tugdong diya sa imong bintana og mingon siya nga narang kwarta dili gid na mahitabo. Dili mahitabo. Pero ingon siya, and lay down gold and silver. Dili sa man sa kalibutan magbitbit o mga baritas bulawan ng mga salapi. Aron nga mingon siya kalit, ni ara humana ang iyong simbahan, ni ara ang kwarta panguwali mo, ni ara isulbat sa mga problema. That will never come. That will never happen. But unsay gisulti diri in taon makapaglaom, siya nagahatag sa mga katawan og mga resources aron nga pinaagi sa ilang mga gasa og mga halad mahimo og binabuon ang iyang bulhaton. Unsa daw kapaglaom, kita kuno ang gipanggamit in taon sa Dios. Gani nakaingon ko kapaglaom nga tinuod yun. Kay ang Galilee bitaw nga suba, ang suba nga lake. Natingala mi kay daghan day kaayo ang nagsupply, daghan kaayo ang mga lugar nga nagkuhag tubig sa Galilee. Daghan kay nga lugar. Uban nga mga lugar sa Middle East, magkabo pa mga dito, uban nga mga regions dito nagkuha. Apan matingala ta kapaglaom, matod pa dito sa kana bitawng, kana bang tour guide, ingon siya, nga kining Sea of Galilee. Sea man na, anong gitawin lang sea, bisag lake, kay gabalod gina nga literal mga pilang kapaglaom. Ang Sea of Galilee, bisan pagdaghan kayo, ang mga nagkuha ninig tubig, pero wa gyud diabot punto nga nahubas ning tubig. Makatingalahan. Apan nakaadto punta dito in town sa Dead Sea. Ang Dead Sea maoy tigumanan sa tanang tubig sa Galilee uban tong upat ka mga falls dito, nakalimot ko sa mga ngalan. Tigumanan siya dito mga pila ka paglaom. Istagnan kini siya nga tubig. Wala siya gitagaan, gawas, gihimo ni siya negosyo, kaya ang iyang mga asin sa kilid, ani, tanan nga mga lapok, gihimo papagwapo. Apan ako kasuginlan, wala ni siya gihatag nga mga libre baka nga mga tubig sa kasikbit. Apan ang Dead Sea kapaglaom, kada tuig, gadikris siya 1 meter. Gaubas siya kay sa matag panahon dahil bilang ka kapaglaom gay ikaw o ako makaha ang grabe kadalo kay sa buhat sa Ginoo kapaglaom matingala ka kay mahubas ra ang imong mga tinigom mawala ra imong mga salapi nga mga nandoy ka nganong nawala todo kano matong kwartaha nga daghan pa manon tato nawala ra magkalit mo nang ang mga baba short lagi yan nga na bitaw. Pilde lagi, lisod laging kinabuhi, nga naman, kay mahubas sa dinagkalit kapaglaom, nga dili ta makabantay. Mao kana siya, ang ako nasabtan ni adtong mga biyahe, mga pilang kapaglaom. Apan, it is very important to remember, nga makahatag ta nga walay gugma, we can give without loving. Pwede naman ka muhatag kapaglaom, dagang kay kagwarta, wala kag hiro kay tanawon, kay dagko kay kagidonate, pero dito gikan sa mga kasing-kasing. But it is very impossible to love without giving. Imposible kayo nga nahigugma kanikining Isos, grabe po kang daloa. Imposible. Kay kinibitaw mga ulitaw, mahigugma kapaglaom, di mo ni sila suguon, manghatag bulas, Valentine's Day, manghatag magkini, bisagwa sugua, magdala og mga tubliron, magdala og mga cake, wa pang sugua, pero magdala, nga naman, nahigugma pa sila sa bahay. Pero wa sila mahigugma, kanang mga asawa, nahigugma pa ba yung bana ninyo?
Ako igsoon, aning kamot biya po kong dala og bulak. Kay sa una bitaw kapag laom, di pa mangguko anad anang hatag-hatag og bulak. Ang akong napalit ka bulak kapag laom, nagpataka ra kong pamili. Hilo, puti, pula, pastelan ang labas kapag laom, wala maday ka ng bulak kapambidjel. Pero nalipay ko kay pagdawat sa kong asawa, piti niyang lipaya. Pero iibadlong ko sa kong asawa. Yuhan, sure mo palit ka, tarong-tarong nga po, pili, ayaw po na ingunani nga mga kolor, kay kulang naman lang ni ipamutangan ang banis saging o gidiliber. Sunod. Birthday niya, mga pinilang kapaglaom, atong April 19. O anniversary na mo atong April 5. Gitarong nagidintaw na kong palit ang mga bulak. Bisan pag na kantidad gamay kapaglaom. O niya naghata ko surprises. No, nga nung diliman budlay ka nako, tungod kay nahigugma ko sa kong asawa. And that is true. You can give without loving, but it is very impossible to love without giving. Busa karon kapag laom, ang ikatulo na gidtaon nga punto. Sama kuno siya sa usa ka kahoy. Nga kini nga mga tao nga naghatag sila pagtunga sa Dios, nga ang kahoy nga gitukod diha daplin kayo sa katubigan, nga ang iyang mga ugat kapag laom ming dagayday dito sa mga katubigan, gasupsup iyang mga ugat dito sa katubigan kapag laom. Og unya kining kahoy dili mabalaka bisag unsa ka init, bisag unsa nga mga bagyo mahitabo, kaya ang iyahang mga dahon magpabilin kining himsog green kining dahon. Kabantay ba mo diha sa mga kahoy sa matinaw sa Bukidnon or diha sa mga nasuli? Diya sa mga kilid sa mga dagat, sa mga tubig, nga mga kahoy ligon, himsog, kaya ang ilang mga ugat, mga kapaglaom, sigsup-sup. Gusto na ako tagapagtagad nga, nakakonect yun silang maayos tubig. Nga bisan pag-unsam nga pagsulay metabo mo, bagyo ba, mo init ba, dili sila mapiktuhan kay firmly rooted manggid sila ngadto sa tuburan. Sa ato kinabuhi, if we are firmly rooted to Jesus kapaglaom, bisag unsaon taglangkat sa yawa, di kita malangkat in town. The third point, which is the last, stable nga. Stability ba? Stable bitaw ta. If we're connected to Jesus, we are stable. Stable atong connection. Nakabantay ba ka kapaglaom og minus ang internet, di kay kaka-connect. Kung manawag po ka ang white signal, the number you have dial is either unattended or out of coverage area. Mga kapaglaom, na malandong ba karong gabi o kamusta imong wifi connection? Come on. Na malandong ba ka karong gabi kapaglaom? Kamusta man ang imong signal? Full bars pa ba ka? Makontak pa ba ka sa Ginoo kapaglaom? Madunggan pa ba nimo ang iyang mga tingog? Gibati pa ba nimo kapag laom nga nahigugma sa pagayo kanimo, nabati pa ba nimo nga nagigugma po nimo siya? Basin magkadugay, magkalayo-layo ta sa wifi igsoon. Magka-minus-minus po na to connection. Ya kanara ba yung minus na to connection kasi ta, hello, dagang hello, pero way masod. Sig panahon nga gahi na kitag kasing-kasing. Basin biya kapag laom ha? Nga ako, layo na ko sa Ginoo. Grabe gyud kalalom kaayo nga pamalandungan. Ingon ang Habakuk 2, versikulo 4, ingon sa MBB nga version. Nga ang mga matarong, mga pinalang kapaglaom, nabuhi ni sila, dili silang kabright. Nabuhi sila, dili tungod silang abilidad. Apan ang mga matarong, nabuhi tungod gyud sa ilahang pagkamatinumanon sa Dios. Kita nga mga Kristohanon kapaglaom, wata nga buhi kay mga maayo ta. Kita gibuhi sa Dios kay number 1, tungod sa ito pagkamatinumanon, kinidig at ito pagkamatinumanon, dili makapobre mga kapaglaom. Kanang imong paghatag sa sublaton sa Ginoo, kanang imong pagsuporta sa bulaton, sa imong panahon, sa imong salapi, dili makapobre. Kay ganin ingon si Salmista David, bata pa ko kaniadto, natiguang na lang ko karon, apan wa ko kakitag tao, nga nang limos og tinapay. Mga tao nga mga faithful sa Dios. Busa og niabot gid sa punto kapag laom nga naglimos-limos na ta. Nagkalisod-lisod na ta nga urag wa na ta kaginhawa. Ato pong pamalandongon basig na mga kanto ba nga wa ta nag-faithful sa Ginoo. Labi na sa atong pagkapinialan. Mga kapaglaom, daghan ang mga tao nga nagsimba na gyud silang kadato nga naman. Kaya ang ila namang mga salapi mo'y mutawag nila anytime
muhawa sila ngatos pag-alagad sa Ginoo. Ang ilang mga handom nga makatagamtam og salapik. Ang ilang paghigugma ngatos sa lapik, mo nagbugkot mo to kanik bugat mo gani nga term ng bugkot, bahin ba. Sa to pa kapag laom, dili na ta mabugkot sa yawa, pinagis, red horse, kay kabalo magita nga di na kita manginom. Dili na ta mga ugbaboy baka, dili na ta mga ono mga dalumtanan, dili na ta ditiran sa yawa. Apan usay siguro ang yawa mutira ka nato kapag laom, pinagis sa pagbugkot ka nato sa mga salapi. Nga bisag nata simbahan kapag laom na manawa nga sir, pwede ko magpalit og sakyanan. Sir, amo gawas ako kadyot kay transaksyon na ni. O na bakata simbahan mga kapag laom nga we're physically present but mentally absent. Pwede ba na kapag laom? Grabe ka, pwede kayo. Others desire honor more than anything else. They want people to look up them and praise them. Still others wish for an easy, selfish life with freedom from care. But we must turn away from all of this. We can't belong to God and half to the world. We are God's children if we are entirely His. Lipay kay ko niini kapag laom nga kano sa pagkako nga ma-entirely His. Kana sigurong panahon nga ang Ginoo na itagya sa akong pagbati, karon kapag laom kaya itong pagbati, Ginoo pa ba'y tagya ani? Sigurado ka nga wala pa'y daotan nga mga pagbati nini. Entirely His baka sa Ginoo. Ora ko, entirely His bako kapag laom sa Ginoo. Sa akong panghinalapi, ang Ginoo ba'y tagya? Sa akong kaalam, ang Ginoo ba gihapoy tagya? Am I entirely His? Kana kapag laom ang pinakabugat kayo. Before the flood, abin niya kapag laom, sawa pa niabot ang flood o sa nanulod na sila Noe dito sa arka kapag laom. Nahibalotang ang mga katawhan sa Ginoo nga nagbugal-bugal ni Noe in town. Noe, nga nung naaman mo diyan Noe, nga perti magyong baho adiyag tae. Na diya mga tais sa mga mananap. Diri lang kung tatas gawas Noe, kay let's morning the night, put your hands in the air. Ana magina. Grabe gid kalipay. Gikatawan nila sa Noe, pastila Noe. Kaya nga ilang gikatawan, kay kung imong tanaw ng Great Controversy 491. Ito pa magog kaadlaw adeser nagbagyo, kana bang nagpugwak ang tubig gikan diha sa ubos, di dagay day ang tubig gikan sa kabukiran, 7 days pa magod kapag laom. Sa ato pa, kung ato tagano pagtagad, pagsirada ay sa kaluwasan, ang mga tao dili kabantay. Pagsirado sa Ginoo sa kagayunan kapag laom kita makaduol niya, dili makabantay ang mga katauhan sa kalibutan. Kaya wararatag igsuog na lingaw na kayo, nayus na kaita sa atong mga kinabuhi. Wara na kontento na kaita, lipay na kaita sa atong panghinapi, lipay na kaita sa atong kahimtang, dili na takabantay, nga gisirada na sa Ginoo ang kaluwasan. Apan, not that their doom was fixed. Wa nilagyan duraw. Nga samtang sila dito nagudya-ka, sinuwi dito sige dito nagampo kapag laom. Wa sila kabalo. Nga dito nagipirmahan mga kapag laom sa wati ang ilang mga lapida. Nagpasabot nga mo na dito'y katapusan sila mga tagstag sa kinabuhi. Continue their careless, pleasure-loving life and mark the warning of the impending judgment. Kapag laom karon nga panahon, o sa bugal-bugalan tas mga tao. Karon dahil nga mga panahon, o sa misinterpret kita sa mga katawhan kapag laom. Apan kinipon nga mga panahon, sama si gihinihimo ni Noe, mas bugat pa siguro ginalihan si Noe, sama ka na ako kapag laom. Apan akong gikalipay pag-ayok, nga daghan ang mga tao nga makahimos pagpamalandong. Apil ang akong kinabuhi. Apan di deta matingala, nga napoy mga tao nga wa nakapamalandong, apan sila maghimo sa pagbugal-bugal sa mga blaton. Kigemos Ginoo alang kanato. Busa karon kagabion kapag laom nalipay ta, nga besides sa human tendency, nga usay kini ato mga pagtuo kapag laom mo fluctuate. Usay kini ato mga pagtuo kapag laom nga usay mo dahili, usay mo ligon, usahay mo bugnaw, usay pod mo init kapag laom. But we're very happy this evening that if you're just going to put
our trust and our hope to the Lord, mga pinlang kapaglaom, makahimo siya dako kayo nga kahimuan sa itong kinabuhi. Let us stay connected to the Lord. Pagkanindot, anak mga kapaglaom, sa wifi pa na, dapat nakaduol kayo ta sa wifi. O sa battery pa na, kung malubat na, nagitay charger, o ma-charge ginato atong tibok, kinabigit. And this is what we're doing right now. We're charging ourselves spiritual. Where can we charge our spiritual battery? In listening to the Word of God, in reading His Word, mga pinakapaglaom. O labaw tanan, we're very happy. Nga bisan pa sa atong mga tendencies kinabuhi. But we have God, mga pinalangga, nga mga kaigsuonan, nga mo fix sa atong mga kinabuhi. Pagkanindot kayo. Ako nga nagsulti karon kapaglaom, daghan pa po kaayo o himuonon ang Ginoo sa akong kinabuhi. Wara kini siya gitawag under construction. Nga Ginoo, wala pa nahuman sa pagsiminto sa akong mangilad nga kinabuhi. Wa pa nahuman ang Ginoo og masa sa akong mangilad nga kasing-kasing. Og natuo ko, mapila kapaglaom, nga ang Ginoo nagapadayon sa pag-fix sa atong tagstagsa ka mga kinabuhi. Ang atong mga kinabuhi, mga kapaglaom, nag-construct pa gyud ang Ginoo sa atong tagstagsa ka mga kinabuhi. Busa karon kagabion, bot na ko ang tana, pamalandungan nato mga pinalangga na akong kapaglaom. Ang sumada sa mao nga pagtuon karon kagabion, ang usa kanindot kay nga awit, nga ihatag kini ni Sister Torres, mga pinagkapaglaom dito sa Maramag, anak ni Brother Nunon Torres, o ba ni Sister Sarah. Kantahon niya mga pinalangga, mga paglaom, nga samtang daay ang atong mga kinabuhi nagkaguliyang, apan aduna kitay Dios nga mo fix sa atong tagstag sa mga kinabuhi. Ang Ginoo magpadalangin kanatong tanan.